Uy, si Maring Jojo man to ring. Uy ring, di sa makagikan ring muraga. Kabiba mga sa kada nagmabalde. Dagto lagi ko gikan sa basak maring kay nag-ibog kog tagod. Abutan ko kog uwan. Uy kanang nang sang ba? Agay, ano nila ng kurana? Natuwag ako. Uy, nagsang maring ba? Nagsang maring ba? Paglabay na pila maring miltsura, na amin nagpuot. Nanimahong karni, na siguro majuhonda na ba? Uy basig na hearing. Ay, basin. Birthday, Oh, basin. Ay, birthday day siguro maring. Kay, kaya basin na yung hero Oh, maring. dito siya. Nangumpra siya ganiha. Uy mga tuta maring. Diyo man tayo na. Di ko pasumangil Ah, na. basig inyong takaron maring. Kaya mo paghapon. Hindi, pasumangil taglugsong ato. Sumangil Nabila na ta. ta. Oh, sige, anja. Mo, mag-ilis ako kay. Nangunaw mo ko ng tubig. Ay nahala kay magkuan. Na, basta kay naaga po. Dala ni mahong karni. Nahala na, mag-ilis ko. What to ta kay? Basig na ay ka unday ron. Mahong lagi, basta maraming makataon dala mo. Tasan mo yung basa. Nala. Kay magkuwali na ko kay. Ga, dali mo pus maring. Nala. Dali ko maring. Nala lang. Salamat. Uy, Meret! Uy, paano mo maring? Kulas maring kuan, bibi kay na may loko kwarta kanibutang taripa. Asa ba ka? Wanto lagi yung tabo ko. Kanibay, balita. Uy, banta kay na ko ni Kinsa kay na ay hiring. mas maring mutura ko na kay ito mas maring jojo na na nga. Ta, Tinikaon ga. halatong sulungon ka mo. Kutaas ka itong naw ko ning kalibutan ng panahon na. At sila maring jojo. Sunod ra, musunod ra kay at Ibida, nahala. Hindi na lang kumuda pero ito kay Mulugsong magkapot sila. Sana, ana. At tuon sa mapunto na sa Marie Michelle pero makibaw ko na sila. Reng, kanang. Uban, tato ubus kay inyong si Marido yung manakot ihiring. Kaya naman ko nikapungat sila ang bahay kasi na. Mas may kaon na tomato na. Basin po maring. Isa po ka na po kumadong. Mag-ilis ka man kukuha ko ilis. Ika mo kukuha ito nagbasag baboy pa po ko. Hindi ko baka po. Nana, mga muna naman mo yan to. Iba na lang naman din sa mo. Sunod na lang ako. Sige, muna na naman to. Sige, nala. Utay pa ito eh. Sabi sa amin naman, yun naman. Lay pa ito rin ko nung. Kano ba po na na ubos? Nabapoy ka ng dahan. Sidan ilang kanan. Nawa po ko kay bao. Basta kay, nakita na kay Marido. Doon ka po. Tapos sinahumot mo ka na kami. Kasi na eh. Kuha ko na yung sito. Doon na naman tada ito ng tindahan. Ring naman yung magsura. Nahala. Una-una. Dari ko mag-ilis ako. Kaya pa ko kayo. Nala, una na naman ko kaya. Ito na naman yung makuha. Sige rin. Ituwa na sila to. Sige. Nala. A few moments later. na baka pudol kaon. Sani ba? Sigaw wata danig murag ang mga kato. Murag kuan man ring si tawag na nang itan-aw naman nato si tawag buntaro na. Na anak kay murag na anay. Gapuot sa ilang kusina. Lagi. Karni nalisog ba ganin ha? Katas rin. Namitasan. An hinagot ka mag-uwat kay kasi. Hani ba datslan ba? Datslan. That's lang na sila. Kasi tagtawag punta ron. Kana kay nanay ni palit na sa tindahan. Nangingilit. Manawag na. Muot sin kuni atong purma dani ga. Naog na. Og mo putaran eh. Uy, jugi ato kay. Kinsa barong kabanha bihas ang tan-aw naglilion og kinsa murag kabibo man sila kinataw-anay man sa panggawson tos inahans kanunay panabon ha mo din ang mga maring kinsa pa po ilang nahibaw-an nga gamaho amang dati ni sila og na ay mga tukuson grabe din ang mga maring gud ka di na lamang ta kay samot na bihas sa kuno nga tuon Uy, panas pa rin yung tsura.
Amo malagitag na lagi na abi kog kinsa na kaban ha. Nasa ba mo? Ho niya lagi mi maring kay nilabay ko ganiha didto kus basak sa kay mura magajud na kamaho magajud ko nga day karne gisugban hindi daga puot magajud ko induhang abuhan. Bas hindi pug na ay majugon ba. Ako na may nauwaw. Pakan namin mo rin. Bas kabam si kong birthday nimo. Pakan alam apod mi rin sa ginagmay ragad po na. Amay noy ginagmay mag-angay na naman puta. Uguan. Dili mo mari kay magtimo ang mata bahala ginagmay basta kay mag-angay na puta. Ay na nagiagda na ta. Ay, pinagsig ko sa gadyo. Ginagmay. Awan nga bitaw ko rin nga na ikaon. Gani dali na. Pugwa po na to ani ang suban na to di kay lagkutasan gadyo ko maring mo ko nagbuot. Meanwhile. Kanipos maring grabe pug magkuan, grabe pug panghiring pud ba siya. Bitaha unta pug si Zara isa. Kada mapud upat po sila kabuok kibaw. Wampur ring ang bihon di. Luto. Hala ana naman po nga tagaag magamay kay jaga istorya ko butag di manghatag bisig bita ka libre gikutasan. Ay lagi maring salamat sa mga kinan-an. Salamat ta rin. Ay kita. Awan sa kung kubaw maring. Injo na tanan. Oh, hawa din kay lamian Oh, no, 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 no. ayaw naman di kalain mo rin ha ngan hidid mi kay inyo magkadyo ani hala kutasan udak han lagi nang inyo dali Hanya bilang kagaw makakain ka Kung sin kamarin. Hanya baka maring pero karayaw ka. Karayaw unag maring di. Lingkod ka nagtagak-tagak na nagluto ka ba? Nangunam, budaan maring. Labaw pong tabok-tabok. Yan na, Kamu, nanghunap po na. Uy, hani, taga ipakukuan dyan. Sabi? Kuwat sabi. Imuhan ng bihan. Grabe po yung ikaw. Ako, isa pa ganit ka. Nga, tagan ka ba? Gamay. Anong bihan ka niya? Kasi mga kaon ka niya. Imuhan naman rin ako rin. Mag-ilot pag dyan ha? Si Maring Michelle, wala ano niya. Tang isa ubaw. Sabi? Masarap ako. Maulilit ka mga daw. Hindi man tilukor. Ako maring. Hindi na. Sakto iuli ni Jack Madi. Mado ka nga 1/4 ako. 1/4 ako noy. Wa may kumo maring. Mado na lang bitaw ni na ay pag-asawan sa mga bata. Way kumo maring sa musuway. So, sila man. Nabili. Ay, ko wat dakli na. Oh, isa bakit ano ni sa Bayo bayon? sila maring rose dito. Una na, dali ko wat. Maring? Kuring! Uy, maring, mana ba mukaan? Oh, humana ng sangdiaran. Nigo maring. Saan ni ba kang kakabit ito? Ubo ka. Oh, kita sa ito maring. Nang sango bay sobrada na maring. Ang dad na tong bata. Bawutan awon sa nanari maring og na apa ba? Huwat sa karija. Ah. Ni mura ba dai pupo? Sinaw. Dakulang salamat gid kadyo maring. Kay nala madam. Manjala salamat maring. Kay tuwa na sila dito gahumat. Oh, nahala. Ah. Salamat po. 1 hour later. Maring? Uy, maring. Maring, ganun ka nung pamangkala. Wala, madyo ko'y nabilin. Madyo ko'y nabilin kay 1/4 lagi ako nga bihon. O di ako'y 1/4 na baboy. Ha, 1/4?
Maring, basig na apa na nabingin maring. Di ka pasud na mo maring. Di ba po ka hani ba ka maring di ba ka magpasud maring. Pasud na sa mo. Nahipos na kumaring ka nang nagikapot ko ng luto ko. Mama kumaring, dana na lamang kaka. Imbes ka ni ngari ko kay gikutasan ko. Wa ko sidaan lagi sa bahay lagi. Nawahi lagi ko kay dito pa mo kog baka na namasa ko kog baboy maring. Gailis pa po ko. Sayon man lagi ning daghan man tag mga kiyaw-kiyawon. Hala, ano naman kang tagaan og sudan kay bukod ko tag imong mga bata dadto. Masa ba makuha? Hala maring, sige maring, bahalag magamay na naman maring. Dari naman ko sudan ko na. Mado na naman yung sagulan og itlog maring. Gusto Kay gikutasan na na ko. ko kay kapoy lagi ko buyan. Nahala, sige maring, salamat are. Saan ni ba ito maring? Salmon ngayang taon manis. Nahala, muli na naman ko kay wa man. Nirado na magitang portahan. Daw,